Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Ha? Nga naman. Dangan siya sa akong kinabuhi. Naglagot ko niya. Unsay problema ninyo ni Jack? Tug-ani ko aron sundon ko ang imong gibaod nako. Unsa na say problema ninyo ni Jack? Oh, anong ibangon man ka? Usabay nahitabo ninyo ni Jack. Ako gayang gitumbok nga may kalabutan sa nahitabo ni Ronel. Mura bag kriminal na gid ko nga gustong magpatay ni Ronel? Kay dili di ay. Hangtod ka? Mituo sa ilang gipasangil nako. Hangtod ka? Mituusan nga makahimo ko sa pagpatay og tao? Kung mituo pa ko, gilayasan ka na namo ni mama og ni Laki. Salamat. Salamat sa mong pagsalig nako, love. Misamot gyud ang akong pagmahal ug pagpangga nimo. Ayaw na pasalamat. Ha? Mahal ko kaayo ang akong anak. Ug dili ko makatugot nga buhaton siyang kasangkapan aron masukod ang akong pagpati. Unsay buti may pasabot? Pamatud una. Nga ko'y angay basulan sa umaabot. Love. Matuog na ko. Love. Do you really love me? Matuog na ta. Oo. Morning, ma'am. Niya si Ronel? Unsa may ibog tuyo ni Ronel? Mangumusta unta ko sa kaso, ma'am. Nakaila ka man atong uyab sa tumboy, no? Si Ruby? Uyab sad ka ni atong nobi? Ha? Kuan, hapit na. Di, mamay, di. Di man ako uyab si Nubi. Dili day ka uyab ni atong bagagnaw? Kisa'y bagagnaw, ma'am. Ay katong nobi, god. Ma'am, tingalig na sayop ka lang sa pagkilatis ni Nubi. Buutan si Nubi, ma'am. Ug mo na hinungdan, nganong mahigugma ko niya. Kung nganong nagpakabuang ko sa pag-angko niya. Sigurado ka? Nga dili ka uyab ni atong nobi? Hindi mo to. Dili lagi, ma'am. Unya anong murag suod man lagi mo? Migunit ka pa man gani sa iyang kamot. Ma'am, kung nahimo mang ka-live-in si Nubi ni Alma, kana tungod sa kawadon. Tungod kay masakiton manggod ang iyang inahan. May cancer. Unsa? Tarong og disente nga pagkababae si Nubi, ma'am. May trabaho mo siya kanado. Pero tungod sa iyang inahan, hinungdan nga nakigrelasyon siya ug tumboy. Nasuhito ka man lagi atong babayhana. Tungod kay nasundan ko ang iyang kinabuhi. Tagsara nimong makita ang usa ka buotang anak, ma'am. Ug kay buutan siyang anak. Sigurado gid ko nga buutan sa siyang asawa. Og inahan sa amuon niyang mga anak. Si Ronel, niya ba, ma'am? Milakaw man to. Murag nag-follow up sa iyang kaso. Sige, ma'am. Adto na lang ko. Wa pa man lagi mo gawa si Alma. Di ko na siya mo report ron. Kikapoy. Unsa man tong nadungog na kong aringkil dinis kusina. Nagkagawas bitaw sab ko. Ngano man kuno to? Naapil ko na niya. Dagpas ang tasa nga puno sa coffee. Wa ko makasabot ni Alma. Unsa may wa nimo masabdi? Mura siyag nahasol kaayo.
Gabi sige lang siya liso-liso sa katre. Murag wa man to'y kinatulkan. Yaw, ani mo pangutan na. Ang lisod pangutan-on ma. Ang dunay gitago. Pero way tinaguan nga magpapiling tinaguan. Dinhi man tong ginganlan og Jack. Unsam ko na iyang tuyo? Nangumusta sa kaso? Mauro na iyang tuyo? Maora na. Duda gyud ko nito Canada. Ngano kang interesado man siya sa kaso? Suod man kahato nimong amigo. Hmm? Natural nga mahingawa gyud siya sa imong kahimtang. Hapit kagong mamatay tungod sa maong aksidente. Dili man misuod at nung tawanak. Unsa? Oh, hinoon. Kumpare na ko siya kay namugos man nga mukugos sa mong anak ni Nubi. Unsa? Matod nila ang Nubi o Galma. Niyato gi si Jack sa simbahan. Bisag wa hangyo ang mahimong ninong ni Lucky. Unsay pangan sa bata? Lucky? Gusto kang makakita si mong apo? Ngano gud taong gusto mo kong makakita? Wa paghani ko makasiguro nga ibo ba gyud dito siyang anak. Ako'y amahan, ma. Ako'y nagligwat aron maumol si Lucky. Unya, dili na ko siya ang kunon. Proud ko nga nahimo niyang amahan. Ambot lang ni Moronel. Kadito ma. Ayaw na akong biyahe. Magsulti patabahin sa imong apo. Wa ko'y apo. Imo siyang apo, ma. Dugo siya sa akong dugo. Ako siyang anak. Busa imo siyang apo. Ayaw na kong pamugos, Ronel. Ma, kung imo siyang makita, nakasiguro ko nga muluksog yun ang imong dugo. Imo siyang apo. Dugo siya sa atong dugo. Ayaw lagig pamugos. Sagdi lang, ma. Pero kung imo makita ang akong anak, tupon ka nagkaluoy. Nakasiguro ko, anak. Mubati ka gyud sa imong apo. Nagmata ka na di ay. Wa man ko nimo pukawa. Nahinano kag maayo. Unya pukawon ta di ay ka. Nakatuog tay kog maayo. Naghagok pa man gani. Mura ka kyud og nagtungas og bukid kahapon. Unsa? Wa ka gani gid makamata sa hilak ni Lucky gabi eh. Love. Malakaw niya ta. Asa man ta? Mato ta sa suki na ko agency. Palokatan ta mong duha si Lucky og passport. Unsa? Manuri lang ko tas laing nasod ko. Unya? Si mama? Maulay gini nakalisod lagi. Pero suroy ra maning ato. Dili man gid ingon nga mamuyo tas kawas. Dili na ko mahimong biyaan si mama. Oh, atong uban nun. Ngano may balik naman sa kaana? Doon na kay gilikayan din eh. Ha? Kinsa may akong gilikayan? Ang nahitabo di ay ni Ronel. Love. Hangtod ba ka? Mituo nga ako'y nagmaniobra aron madiskrasya si Ronel. Nganong gusto man kang mamiya pa din eh. Isuroy lang muna ako. Dili pa panahon nga isuroy minimo. Klaruha una nga wa kay labot sa nahitabo ni Ronel. Hangtod balay ka? Nagpaabot sad nga mapriso gyud ko tungod sa nahitabo ni Ronel? Anong mabiya ka man ko din eh. Sikpalik ana eh. Gusto lang ko katinawan. Nahibaw ka gyud nga dili na ko mahimong biyaan si mama. Ato gani siyang ikuyog. Nahibaw ka sab nga di gyud mo uban si mama nato kun mga tuta sa gawas sa nasod. Kung ako ganing gusto, dili gyud matuman. Imposible sa bangi mo gusto. Di na ta maglalis ana. Oh. Kinsa man ron? Kinsa ron? Nahadlok kag busina sa auto? Ngano ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!